Utong man day, gutumaw eh. Kaon sa kobi. Ay. Kut wala man day ko pamilya, kasalikuay naman day ko tungod sa kong katapulan. Sabi diskarte na ko ang mga kaon ay. Ani na lang, usuri-suri na lang ko ani ko ng mga kaon ko. Sige ay. Manugid eh. Plastik may basurahan. Pang. Sini na ka. Sulod. Pwede man ba kwartahan ni oh? Ay kini babaka na lang siguro ko. Puto medyo kayo. Ngita na lang ko plastik ani. Baita rin tapulan tao eh. Dugaya po ng kulot sugoon. Uy, dami na kay kau snack ba? Perti ng gutuma. Oh, dala mo bisog oh. Tolo ka bo, akuha ning isa. Dugaya man imulot asa mga gikan maguna-una mamili pag una. Alangan na ang tindira nga dugay kay naligo pa. Sa kadagag tindahan sa pagsabangan, isa ra gyud tindahan imong gatuan. Ay sig reklamo dams. Pasalamat lang gani ka kag gipalitan di ka. Reklamo gyapon ka. Ay sus, tubag pa jud kay pagkuha na bangko lingkod dito ra. Mauna ta. Patay dams, nakabantay ko sa Facebook dams ba. Daghan nag-vlogger pa bang buwang no? Na, ayaw kumbiyansa na lot. Hugaw-hugaw ra sila naong pero mao nilang content. Manghatag nagkwarta. Kung pilay mihatag, himuon nilang 10 times. Diha ka dams, paldo kayo eh. Mao na makita kag inana sa kalsada. Tabang gid pero mailhan man nimong vlogger lot. Kahinlo og kuko. Ay, ana, di ay mga ka dams. Bitokon yung bataan niyo. Hinita na sa adlaw uy. Gutom na medyo kayo. Asam ko pa ingon ko dani oy. Ay, lo, ora basurahan. Basi kini dagan di plastik. Ayo na to be. Lo, sampai sulut. Lo, pwede pa siguro ni. Pwede pa ni. Kupas ya, pero labi magyapong kaunon. Dami pa gigil. Na, tol. Relax ako, relax. Kalimot yung suplin sa kulot ay. Tuguon niya ba danghag kay ka? Grabe tawa na dama ka oy. Nasa mo sa ng pagkaon ni kaon. Dams, vlogger na dams, vlogger na. Ay inana din mo labot. Kumana to ko sabot. Tawag ka lot. Tawag ka oy. Ako? Nagkaon ba sila? Basta taga ako makaon? Oh, padung ko na. Nganganong dito mga pagkaon. Pagkaon Rio. Gutom na kayo. Ano yung kagwanta eh? Hindi naman yung manggapong ka siya. Oh, sigaw eh, lagot. Sigaw eh. Oh. Ay nay mo na. Ikaw, sigaw eh. Ang tutudams, ginko kayo. Hala oh. Matik lot. Kagil ni. Boss, pwede na ako matayo ni boss? Eh, upas naman ko ni Gita pa. Ay, gusto ka ni? Kinilang sa boss, kinilang sa... Boss, ano sa'yo PC mo, boss? Ha? Ano sa'yo page? Ay wala ko bagay. Ay kuan na ba? Ano mga talon. Boss! Masig, pwede ta makahangyo di akuan ba? Nang soft drinks ba? Uhaw na mo kayo boss eh. Ganihar pa ko sig lakaw-lakaw ba? Init kayo. Gutom na ko, uhaw pag yun. Ay soft drinks. Walay problema na boss. Lut, kuha tong sa kalibo dito yatag to. Dams, sure, yung ka dams. Kung palit naman ang tutong bugas. Pastilan sure. Natanawar kung kukuha na perting nimpiwa. Matik lagi din na. 10 times taron paldo. Kuha dito ba yan? Paabot ang boss. Ingkod boss. Ah, kailangan sa'yo ah. Ay, problema na. Napagin yung napagbilin nga, maling tawa niya. Kaya ako kanit, kasi kwento sa kong itikanan ako. Maayo to yung dagati ko sa. Ah, yun, mabulagod. Hindi ko ayaw kahit tapulan na kayo ko. Labos. Oh no! Galibo. Surplus naman, ganggaman ang baras ko ba? Ayaw na. Sud mo? Ayaw na. Kuha na ni? Mana na? Kuha gini? Magpalit na dito ko. Magpalit na dito. Magpalit. Salamat kayo. Sige. Ikaw na. Salamat kayo ah. Boss, sa kasimahan na lang budget mo. Salamat. Ikaw na. Sige. Ay na boss. Kabalo na miya na. Tanawa lang. Tabot sunahan. Tanawa lang yun. Tanawa, tabot sunahan. Mubalik na kay matag na dari og 10 times nga kwarta. Sana ito mga tawhan na. Dito ka agos kalino ba eh. Napag-inegrasya sa akong preyas to katapulan. Dams, mga dili na vlogger dams.
siguro nga nagbuhay planong balik, di. Murag wala na gid siya. Huwag na wala na gid. Kukra na lot. Still lang yung kayong tangoy. Naatik. Pagintaan na eh. Abinaw vlogger. Kahak lang. Mga limusay man di.